RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang konyo sa pangan nga Delia, 38 anyos, byuda ug way anak. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa house and lot nga among napalit sa akong bana sa buhi pa siya. Human gud siya mamatay. Nagubot naman hinoon mi sa akong mga in-laws. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ito na ko sa trabaho. Ah, sige. Bye na. Amping sa pag-drive sa motor, ha? Always na Kay gusto ba ko mauli din sa ato? Gusto kong mauli ni mo. Ipagaksa ko, bi. Kaya, everyday, gid ko nimo gipa-in love sa. Angay lang. Bisan og kita lang doon din sa bahay. Ipabati na ako nimo nga wa ka magkuwang sa pagmahal. Ako'y mupuno sa tanang love kay imong gikinahanglan. Ikaw ron, dili di ka makatrabaho ron ba? Pugngan taman ka, maglalab sa ko nimo. Uy, uy. Daghan pa ko ng trabaho nun sa trabahoan. Nag-absent baya ako pag anniversary na to. Balik na lang ako, ha? Maningkamot kong sayog uli unya. Bye. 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 Hag ka usabi. Sige na, bye na. Ambi ka din sa bahay, ha? Panrang ka kay ikaw rang usa, ha? Okay. Ikaw, pag-amping ha. Kay ikaw ang nalakaw. Sige. Adar ako. Ako na lang sang usa dinis, bye. Mag-movie marathon na lang ko rin, oy. Unyang hapon naman kumanla pa. Kumalingaw ni Salidaha, uy. Mati man. Mati, uy. Urwa lang gito sa modo nga mutana og salida. Puol na lang kining akong routine matag adlaw. Pagmul ko na lang ni, uy. Ug sudlanan ako glabang ako mga labnon. Uy, si Kathy. Samok-samok na sinimbayhana ay. Hello, Kat.
Unsilingaw ni mo diha. Ay, nagtanawon ta kong salida. Laay man. Lahat ka na. Magmoling ta. Nanasag ka anang muling ni mo. Kasag kwarta, uy, mula agta. Ay, susiya. Daginutan kay, uy. Murag yung pila ka buok ilang anak ni Ricardong gibuhi ay wabi mo'y anak ha. Laag, uy. Di kay permira kang magpundo diha sa inyong bay. Kimingon na ba ako ni mo, girl? Banding ka ba? Day, dili lagi kumulakaw. Kaya wa ko makapananghit sa akong bana. Kung gusto kang magbanding ta, aris bahay, day. Lutuan ti ka. Ay, sige. O, sige na lang, uy. Taon-taon na sabay akong makanhas inyo da. O, sige na, bay na. Kay mag-ilis ako. Siya. Yabag bayana. Ay, salamat kay malingaw na ko ani. Kay bisitahon ko sa akong amiga. Wow! Kanindot na sa inyong bahay, uy. Di panindutan man din ninyong maayo, uy. O, inyong pa ba nanghawan sa kilid o likod? Ako niya ng tanong-tanuman aron malingaw ko. Nindot kay mugbay ay niya. Dako pag yun ang inyong luna. Pero, sayang nga, mo'y anak ni Ricardo. Naunta rin nagdagandagan di aros hawanan. Unta. Pero unsaon taman, nga wa man gyud. Pero okay raman sad mi ni Rick. Kontento namin namong duha. Ay, excuse ka ta, may nanawag. Hello? Yes. Asawa ko niya. Ha? O sino disgrasya? Sa ospitala? Kinuko. Sige. Muwala ko karin dayon. Salamat. Bye. Day, nga no ka? Day, na-disgrasya ko no si Rick sa iyang motor. Unsa? Nadisgrasya sa iyang motor ang akong bana. Ugwa na gyud siya maluwas pa. Nabiyuda ko nga wa mi anak. Siya nilang gani ang akong kauban sa kinabuhi. Nawa pagyud nako. Naami property. Kaning among bahay ug yuta nga nakapangana mong duha. Human sa lubong, nakiksulti nako ang akong mga in-laws. Unya, nialagi mo, Kuya Dennis. Pasensya na ha kung nakadisturbo mo. Pero karon nga wa na si Ricardo, angay tingali nga ato ning isgutan. Ang bahin man sa unsa pa? Ang bahin ining inyong bayog yuta. Ha? Kay, nga naman di ay pa. Ako na ipasabot ni Model ha. Kay, ako may nidool anong kabugado, God. Kaya di ba sa inyo man duha ni Manoy Rick nakapanganing inyong bayog yuta? Oo, kuya. Kaya nga no di ay. Matod sa abogado nga akong giduol, kay wa man mo'y anak si Manoy, ang bahin ni Manoy aning inyong property, angay di ay kuno nga maari na mong iyang pamilya ang katunga. Ha? Unsay buot ninyo ipasabot? Wa manggod mo'y sumusunod. Mao ang bahin ni Ricardo, maamo nga iyang pamilya. Unsa? Ingon ana bagod? Nga amo raman yung duhang magtiayon. Kami man ang nagpalit ani. Nakatampo ko sa pagpalit ani. Diyang nagtrabaho pa ko. Ugwa pa paundang ang trabaho ni Ricardo. Lagi, nakatampo lagi ka. Inyo lagi ning duha. Pero naamay share si Manoy ani. Kana ragyod ang among gikukod. Ugwa mi mag-interesa ng imong bahin. Ang kang Manoy lang ang among kuhaon. Kay gusto mi magbahay diha sa bahin nga luna ni Manoy Ricardo. Unsa? Mauna, day. Mga baga silag naong. Namat siya nagganay ko ba na? Wala ko'y kauban sa kinabuhi. Unya, ingnon pa ko nila yun eh. Uy, day. Ayaw gyud paghasa dilya. Minaro man ang ilaw, uy. Ingon ana din ang paagi, ano? Mao ko nasulti sa abogado nga ilang giduol, day. Kay nakapangana mong doon ni Ricardo kining among property. Maong kuhaon nila ang bahay ni Rick.
Ayaw ko sugot anak day ha. Kung mahimo, dool sa mga abogado. Sa pagkatinuod lang, lisod gyud ko ron kay wa na baya ang akong bana nga mo'y nagtrabaho. Og mangita pa sad kog trabaho kung maka-adjust na ko sa pagkawa sa akong bana. Wa pa gyud ko ikabayad ron og abogado, mao ni dangop ko ninyo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapangana mong duha sa akong bana ang among bay og yuta. Karon nga patay na siya ug wa mi anak. Di ba gud nga mo automatic nga ako na lang ang tag-iyaan ni? Ikaduhang pangutana, gusto sa pamilya sa kumbana nga kuhaon ang katunga sa among property. Gusto ba gud nga sila ang mo-claim tungod kay wa mi anak sa akong bana? Ikatulong pangutana, karon nga patay na ang akong bana, pwede ba nga akong mapabalhin ning pangan sa among titulo ngadto sa akong pangan na lang kay patay naman siya? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung moduol kog abogado para magpatabang ani, mga pila man sad ka ang akong maggasto. Kay lisod gid kaayo ko karon kay wa pa ko'y trabaho ug nagsalig lang ko sa akong bana nga mo'y nagtrabaho sa buhi pa siya. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Delia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ako karong adlaw akong tingog inyong mapaminaw karong adlaw og kay ako usa ka abogada ako'y mutubag sa inyong mga pangutana kabahin sa punto legal personal mga problema nato kabahin sa ato ang mga dokumento kabutangan ato ang pagpanunod ato ang relasyon ato ang mga dokumentong legal mga kontrata pagpanrabaho ug unsa pa ng mga pangutana maski emotional family problem relationship problems uy ipadana na dayon guys ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-laing pamaagi kung unsaon nato pagpadala ang ato ang mga suwat o mga suliran diri sa ato ang stasyon no. Importante kumpleto ang mga hinungdan, sinugdanan no ang mga detalye para mas masabtan namo ni Doc Rene Obra kung unsa na ang inyong mga pangutana din ha kay usahay manggod dili ra manggod fix gyud no ang among mahatag nga tubag magdepende man sa gyud sa sitwasyon. The law may be this but sometimes the application and of the law may be different per situation ninyo no. Same is true sa kang Dr. Obra nga ini-diagnose or mohatag og tambag kabahin medical labaw na nga wala gyud mo physically no before Doc Obra at least matanaw niya from mga indicators panpinaagi sa inyong suwat. Okay? And thank you and a big shout out sa mga naadiri sa Pilipinas ug sa gawas sa nasud nga padayon no nga naminaw sa ato ang programa way pool way sipyat gyud no and way conditions. Salamat kaayo ninyo sa inyong padayon nga pagsubaybay pagpaminaw sa ato ang programa kini ang Akong Suliran ug sa tanan nga mga drama, programa. Guys, dili lang mi sa radyo o sa kahanginan ninyo mapaminaw, pwede mi ninyo mapaminaw. Sa Facebook account, pwede sad sa ato ang YouTube, no? Sipa kaayo sa buntag pa lang sayo, no? Makakuhatag, makakalaptag impormasyon para mas masabtan nato, no? Ang mga balita o kahimtang sa ato ang sugbo, sa ato ang nasod, sa ato mga kasilinganan para in town, di ta magmatag buntag, no? Wat kibaw, ni saka na di ay gasolina, pertinag yung bugata sa diesel. Pastilan gyud pagkagrabe sa saka hangtod kanusa pagyud kaha ni no mahuman ang gubat mo na kita in town padayon tag-ampo. Let's also do our part nga makatipid-tipid ta gamay makatabang-tabang ta sa atong banay sa atong panimalay ug sa ato ang ginikanan nga maibsan in town ang ilahang gasto kay arang lisuda gyud sa panahon. Ako mismo akong mga lakaw kabaw ba mo ako gyud nang giihap kada adlaw
Di na jud ko basta-basta mlakaw dire, balik dito kay nakalimtan, ay balik ko na, ay dili uy, giihap ko na ngano, kalas kay gas, mahal na gyud kay palaliton ron, mahal pa gyud kay gasolina. Tinabangay ta kay di ni kaya no sa ato ang nasud ug di ta magtinabangay no. Hopefully mahuman na gyud ni malamdagan in taon nang nangita gobat dito sa Middle East, napagan man in taon ta diring Southeast Asia raman in taon ta. Okay? But quote, hope is being able to see that there is light despite all of the darkness. Pagka-timing sa ato ang quote for the day. Tinuod yun kayo ni guys, nga dili yun unta ta mawagtangan og pag-asa, pagdayon lang yun ta, nga makakita ta nga ang kaning adlaw, ang kangit-ngit, maundang ragyod ni kay naa ragyoy, adlaw mo gawas later on. Ang kanang uwan, muhayag ragyod na, mawa ragyod po ng dagom, no? Letter sender nato karong adlaw, di nato ihatag ang iyang address ug taguon nato sa pangalan nga si Delia. Si Delia nagpadani sa ato ang suwat, byuda, way anak. Unya, punto legal man iyang kapong pangutana kay naa sila'y balay, house and lot nga napalit sa iyahang bana ni adtong buhi pa siya. Kaso lang, of course, kay namatay man, enter ang mga in-laws, ang mga ugangan, no, nga nagka-interest na sa property. Okay, sumuon na ni, diri nang laay, naana ang away, naana ang way pag sinabtanay, kay na may interest, no? So mauni kay ang ihamang gidingon lisod kaayo pod sa iyahan, no, kay na byuda baya siya unya. Ngita po siya, asa sad siya magkakitag trabaho, lisod na ba ang pagpangitag trabaho karong mga panahon na, no? So, una niyang pangutana, nakapangalan na mong duha sa akong bana ang among balay ug yuta. Karon nga patay na siya ug wa mi anak, di bagod nga ma-automatic nga ako na lang ang tag-iya ani. Okay, Miss Delia. Ang balaod, atong pagahisgutan karon is about the law on succession. Ang balaod kabahin sa pagpanunod nato sa mga kabtangan. As you know, kaning succession or pagpanunod mo take effect rani the moment mamatay ang usa ka tawo. Unya, naatay gitawag nga legal heirs or kanang mga manunod. Ang mga manunod mauni. Kung pananglitan na ay anak, manaog jud ta, go down. Ang mga anak ug ang legal nga asawa maoy mahimong legitimate heirs. In your situation, wala man mo'y anak. Therefore, ang kaning sitwasyon niya naa pa may ginikanan. Kung wala manggod sa ubos, masag adto tas taas, no? So, ang imuhang legal heir, mahog ang legal heir sa imong bana, constant man ka, mahog nga ikaw og ang ginikanan niya. Kay buhi pa man. If wala sa ubos, you go up. Naaman sa up. Kay kung wala down, wala up, sideways ta mga igsuon. Makapanunod pagyud ang ginikanan. No, sorry to say. However, minyo man ka. Therefore, ang kaning yuta or whatever property you have is part of the absolute community of property. Meaning, owner mong duha, kamong duha tag-iya. Kumayon ka kamong duha tag-iya, so 1/2 ana imo, 1/2 ana iya ha. So pagkamatay niya, ang 1/2 ra ang bahinunon kay maura may estate or mauray youth portion nga gipanag-iya niya nga ipanunod sa mga legal heirs niya, and that includes you ug ang mamagpapa niya kung buhi pa or iyahang ginikanan. Meaning to say, ang kanang 1/2 nga portion sa balay imuha na, no? So, mo na ang ato ang pagasulyahan karon. Ikaduhang pangutana, gusto sa pamilya. No, so di na maimo automatically, pero dako kag portion kay ang katungaan na alone di man na mahilabtan kay imuha man na, ha? Ang katurang other half, which is iyahang gipanag-iya sa imuhang bana, maoy bahin-bahinon. Okay? Ikaduhang pangutana, gusto sa pamilya sa akong bana nga kuhaon ang katunga sa among property. Husto bagod na sila nga mo-claim tungod kay wala mi anak sa akong bana. Wrong. Apil ka sa pagbahin-bahin sa katunga. Ang katunga, safety imo. The other portion, ana, apil ka, kay tagtungod ka, manunod ka, legal heir ka, kuyog sa iyang ginikanan. Okay?
Ikatulong pangutana, karon nga patay na akong bana, pwede ba nga akong mapabalhin ning pangalan sa among titulo ngadto sa akong pangalan na lang kay patay naman sila. How I wish it were that easy. But base sa akong explanation nimo nga ang mahimong tag-iya sa 1/2 of the portion nga gipanag-iya sa imuhang bana mapunta sa imuha ug sa ginikanan sa imong bana isip heredero or tagtungod, kinahanglan pamanggod na bayran ang buhis, mag-execute sa BIR kanang gitawag nga estate tax ug documentary stamp tax. Ang sunod is that kinahanglan sad nga mubayad mo execute ta og dokumento nga gitawag na extrajudicial settlement of estate. Naa pa nay publication, daghan pa nagproseso, kinahanglan pag yun na natong lihukon, dili na siya automatic nga magpakita ra kag birth certificate didto sa register of deeds nga mabalhin dili. Kinahanglan yun na nato sundon ang proseso, no? Bahin-bahinon, extrajudicial settlement of estate, bayad og buhis, bayad og transfer tax sa munisipyo, usa pa nato mapatransfer. Ug inig-transfer nato ang makabutang ana 1/2 owned by you, the other half owned by nimo ug sa ginikanan sa imuhang nipanaw nga bana. Okay? Ikaupat ug katapusan, kung muduol kog abogado para magpatabang ani mga pila man sad kaha ang akong magasto kay lisod gyud kaayo koron kay wala pa ko'y trabaho ug nagsalig lang ko sa akong bana nga mo'y nagtrabaho sa buhi pa. Maybe dili ra gyud kayo sa inaanak kadako but akong gi-check ha. Wa sad ko kabaog taga-asa ka but I am sure na yung mga abogado nga pwede na to maduol diha kung asa man kadapit, and then pwede na to sila hangyoon lang pod sa ilahang fees total usa ra man ni kabutang, no, and maybe makahangyo lang ta on the fees, pero actually kung pwede mutabang pud ang ginikanan sa imuhang bana or kung napay kwarta na bilin ang bana nimo bada na to gamitan didto, no, para mo'y magasto-gasto para pagpabalhin sa yuta, or pwede pud mo amot sila kay mahimo baya pud silang tag-iya sa yuta, no, a portion, no, you will always be the majority owner of the house and lot. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.